magkuan mi karon magbudol fight og kanang gulay ba. Ano nyo ikalimtig subscribe og i-like og bell ting ding. Sige guys, manguha pa mi og ganas. Paniod ko na ni guys. Wow na guys! Cake taro man. Ganas guys. Uy, akong lawas. Kailangan tao ka ng gulay ba? Anta karon ka ng maglapwa. Luan og ka ng suka, og toyo, gamay apay sa paniyod daw ni guys. Magbudol fight ni Oguan guys kanang ganas ba? Lapuan lang. Marisa ni og kanang budo guys, budo ba budo. Ya. Dami na guys. Ganas na imo. Sudah mo na kayo ha. Lapuan ni guys. Damo na guys. Manguha na pud mi og pako. Sige. Ikan. Ito sa may init kay mapagtong. Diri kay landong. Guys, oh ni pako.
Bisaya, ang sa kuan ani sa Tagalog unsa? Pako, martilyo. Kuan siguro kanang ginawa sila. Sa tanong ni guys. Sa bukid mo jud mo ginaon guys. Mabaligya pa jud ni sa una. Kung gagmay pa mi mo jud mabaligya. Manguha mi diri sa kalibunan guys kasi baligya na mo iba. Kuan kanang tag cheese. Sa una tag 5 ko lang ani guys. Kinsa may kuan diha guys kanang guys, ano siya oh. Kinsa may gusto ani mo kaon, deliver. Kada damo diri ah. Ano guys. Damo ka diri ah guys. Og dili lang ka magkuan diri ah kanang biya pa. Dili man na diri ah kuya. Amo na siya guys. Dami agay wala ay. Kuwan ako sa inyo guys. Damo na oh. Damo na guys eh. Kilawon na namo guys. Ay, Damo guys. Risa no. Kan baluto ah. Ay, bungkag ang bahaw ani man. Damo diri. Damo na mo nakuha guys. Comment down kung kisay ganahan kay atong hotdog na. Isa tagsa. Isa. Na guys. Wala siya kini. Libre lang. Basta naa diri ah. Libre lang. Libre lang na diri guys. Sa English word. Ay, tago. Kapo kay mo. Ano na siya? Napanintan ko guys. Ganas. Dapat guys. On kayo kanang lakbo. Sa Bisaya pa. Isang nakuha. Tara. Muna karon among lakwaan mo nagsuka. Tuyo. Paits na bisag gulay kuan ba na gulay lamas. Nya parisa na to na og. Kagawa na ito. Mga pa guys, una mo kay kanang kakuan na siya mohiyos na siya. Sakit diri pagbuyan. Kuan. Damoon. Daman diri libre lang. Oy, wala mo uyab. Profesay. Abila mo niya. Dapat ya dong. Dapat guys, ako dapat kayo. Tira lang ka. Kami lang dito Ako'y papiliin guys. Suka ka na dalaw. Samantala na may og suka niya. Ay sustansya. Sakto na ni ay. Nakausap na mo sa langgana. Ang kamatay na nas. Ginawa pa mo tumbling guys. Mm. Oh.
Damo na kayo guys, oy, lapuan. Ha? Way kutlo-kutlo, murawaswan ba kabaw. Anaon lang. Ito slog suka. Tuyo. Barisag kuan bahaw. Sus. Libre na. Wala mong gikuan guys, oh. Bakante na siya, bakante. Oh. Oh, nabitaw na mo dira. Akong dughan. Ngana ta. Wa pa dit. So pauli nami. Gusto mo maon, diri puyo, tanan. Oh. Diri daw mo puyo. Isay mo ka og bako. Loo na, kutlo. Tama ka na ko. Parang mabatlan na. Ayaw lagi apil ang kanarang ang walay. Sa ulit silian. Silian na. Asa? Din mo ato katong kuan ba? Ay, manis. Ang kanarang ingana ba? Kasi nakakaon na ate guys. Pas-pasan na to kay gutom na. Mahal ni kay palito sa kuan kanang merkado guys. Kuan ang butok, tapis, may kaayo. Ay, tag-20 naman. Ani sa kadamo na. Basta gamay ra. Ganas libre na. Imo man ang gikuha. Basta ka pa. Libre na. Ya, kalit kuan ka. Ang ganas. Ayan na oy. Hawa na mi. Ganas. Ganas. Ganas na po ang baton. Ganas.
Press. Galing. Sanay ka na. Ay, makakaon taguludan eh. Oh, sa tindahan. Guys, take a vlog na. Mas may magan. Ganas. Mukbang ron, ganas, og pako. Kinsay hilig niya, ganas. Comment. Patugang na siya sa tungko. Para daw ko sa high blood. Ganas. Nama pinili itong ulo. Libre. Sili ang gamay. Silian. Dahan pagkuha ng plastic. Dahan nala pug tubig nga rin. Ang iwanan ni siya. Sige na. Ha? Kapit na maman. Ay na dong, kay gutom na kayo. Ako na lang maghaling. Ha? Ako na lang. Karahat tipi. Ha? Wala gidang ano. Kung ito yan. Unahon ang pako. Wala tek. Wan. Nang luwag. Unahon ito ng pako. Sa'yo mo nagtaluwag mo niya. Uy, luwag-luwag. Wala ni ka ng kinabuhi. Ganas na po siya. Lapuan. Lapuan na guys. Ha? Diyan. Ay. Kainan na, kainan. Kain. Kaon. Nga, wag kapit kapit. Kapit. Kaon. Lang. Kurot na. Oh, mga dagway oh. Kurot, basta oh. Oh. Ay, stay video. Ay, naong mga dagway oh. Kurot na, busog na guys, busog na guys.